Karon guys, mag-share lang ko. Ayaw mo pataka og bulala sa inyong baba kanang social media ninyo kay lisod kayo. Makasilo kag laing tawo o kanang makaistorya kag dili maayo sa isig katawo nimo. Karon na wa ka kabalo sa iyang gihuna-huna nga nasakitan di ay siya. O kung ako sa inyo guys, be careful lang ta sa atong mga ginapang istorya sa Facebook, sa mga social media, kay wala ta kabalo sa mga ginapang sulti nato nga nasakitan din nato ang uban. Naamping yun mo guys para dili ta makasakit og ubang tao. Himuon na nato ato ang best atong kugalingon. Dili nato hilabtan ang uban kay tungod kay wala ta kabalo sa ilang singkasing yung una nasakitan dai sila. Muna nga amping nang mo guys, dili ta magpataka og post sa social media kay mo nang nahitabo karon guys sa Davao, sa Digos atong sa Kapitan guys. Daghan siyang naigo nga mga dagkong tawo. Mo na nga amping gyud ta kanunay ta magampo sa tong buhing Ginoo guys, o amping kanunay unsa man natong mga sala mga nahimo ngayo tagpasaylo sa Ginoo o dili ta pataka sige sulti nga wala ta kahibalo. Mo na nga amping gid mo kanunay pagampo o mangayog pasaylo sa Ginoo sa hunahunag sa inyong paglantaw lang makasala na ta og sa labi na kung sa gibungat gid si mong baba guys. God bless kanunay sa inyong tanan. Amping sa tanan no, additional lang na ako ni sa comment o komento lang na ako ni sa panghitabo karong 2025. Dapat kita naatay maghigugma guys. Nag-ingon ganita nga dapat naatay pailob o kung natay kahadlok sa Ginoo dapat mga itagpasaylo. Minsan man to'y nakasala sa tua pasayloon nato kay maabot na pod ang 2026. Wala ta kabalo sa mahitabo sa panahon sa 2026. Dapat magtinabangay hinigugmaay og dili kinahanglan maghatag og kadumot sa atong sigatawo nga nakapasakit man sila sa atoa. Atoa lang na silang pasayloon o bless man ang tao kung makapasaylo o makapahatag siya og kapasayloan siya isig katawo niya guys. O mo nang amping ta kanunay o padayon ta sa pagpangalagad sa atong buhing Ginoo o pagampo kanunay labi na sa atong paglakaw. Wala ta kabalo sa unahan. Kanunay ta magampo magamping sa atong kagalingon labi na sa pagbiyahe kada adlaw o bisan pa nga asa ka mo adto karon dili na ta safe kay tungod sa kadaghan ng panghitabo nga wala ta kahibalo. Munang amping kanunay guys, so pagampo kanunay sa atong buhing Dios padayon lang ta. O God bless sa tanan, in Jesus name, amen.